Yan na ang Express Headlines region-wide karong orasa. Dakbayan sa Baguio, gideklarar nga ang Hulyo 12 isip West Philippine Sea Awareness Day. Giaprobahan ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang usa ka resolusyon nga nadeklarar sa matag Hulyo 12 isip West Philippine Sea o kon WPS Awareness Day sa Dakbayan. Ubos sa City Council Resolution number 546 series of 2026, tumong niini nga mapalig-on ang kahibalo sa publiko bahin sa katungod sa Pilipinas sa West Philippine Sea, dugan sa pagsaulog sa ikapulong nga anibersaryo sa Arbitral Award ni adtong Hulyo 12, tuig 2016. Sumala sa resolusyon, nagpahigayon ang syudad og mga information campaign, flag raising ceremonies, public forums, symposiums ug uban pang mga kalihukang pang-edukasyon. Kabahin sa maong mga kalihukan ang mga eskwelahan, civil society groups o mga ahensya sa gobyerno. Ipasabot usab sa lokal nga pagamhanan nga ang maong pagsaulog dili mahimong special working o non-working holiday ug ang pondo alang niini ipailalom sa naglungkad nga mga lagda sa pag-budget ug pag-audit. At ang uban pa mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News.